sa birthday ni Tadusay gini. Ikot sa akong suki nga tindahan, guys. Diyan lang dyan. Isa ka light, tulo ka Makaroon ni salad 1 kilo. Isa ka light, tulo ka light. Ya, kanang sagun dito. Dorin condense. Honestly cream. Like ang mga cheese. Hindi lang daghanon. Mahal yan ang cheese, no? Ano na lang ako. Naamoy sa pang-gilatian. Anong tuwangan? Laman. Buwa green. Di lang ko na ng mga kaon tayo mahal. Ilisa na lang mga gulaman. Ako ka ng gamay rin dahil. Ako sa ning panon. Uy, gamay ana. Iatubang ka ng 65. Iatubang sa niya. Maura man siguro ay gabi ito yun anak. Tagpilag pilit day? 94? Nabakay. Mura magtag 60 ra na sa amo. Tag 60. Ha? Abi ko gunsa nang. Kana ra man siguro day? Oh my God, kamahal. Kamahal sa mga paliton o panahon. 700 plus na. Palat raunti ko. Yan, mabalit pa kong cake. Naamoy cup nga po anday 85. Asa ko kapalit og cup anhi 2 days. Last palit. Ay. Akong isulod ang salad ani guys para di siya magkuan.
para dili maghuot sa refrigerator. Ayan, bali. Salingan? Ice cream cup salad. Ice cream sa cup salad di ay ni siya. Yes. Nag-hiring sila og sales lady guys. So, lami apply tiguwang naman ta. Ano ko na mali. Ready for tomorrow.